Domingo sa kapistahan sa pagbunyag sa atong Ginoo. Enero 10, 2021. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad, ang akong gitabangan, akong pinili, o gikahimut-an nako pag-ayo. Gihatagan ko siya og gahom. Hatagan niyag hustisya ang kanasuran. Dili siya mosinggit ni motuwaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga ni maluya hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo. Nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan uban sa tanang katawhan. Ug himuon ko ikawng kahayag sa kanasuran. Aron pagpabuka sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo sa himaya nga angay sa iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo anaa sa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa halapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan, harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo og kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, ug diha sa iyang templo ang tanan nagaingon, himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo naglingkod sa trono nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo ug kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Ang mahadlokon kaniya ug ang nagabuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios
sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit o giayon niya ang tanan nga giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao: ang tawo nga moanhi sunod kanako, mas gamhanan kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig. Apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon: "Ikaw ang pinangga kong anak. Nahimuot ako pag-ayo kanimo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.